Asa ka kung banasa? Naaraman to diri ganiha, nawala magkalit. Naaon taroy libre nga tuli sa barangay da. Ako tong ipatuli kay wala ba to'y tuli. Sus, nakaditik man guro tong tawhana to nga naituli karon sa barangay. Di man guro to magpatuli tawhana. Akong tawgon akong anak bi. Nicole! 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 Oh, ma! Ali sagod! Oh, no! Unsa man, ma? Kita kasi mong papa na. Agay! Pangitang rago di mong papa kay na ako'y tuyo niya. Agay! Saka ito galaroy-laroy ron. Naa kayo ko'y importante nga tuyo niya. Hadlok man guro ni siya nga matuli. Agay! Oh, sige, ma. Akong pangitawan si papa, ma. Oh, no! Asa kaya ron lupitan si papa, no? Ganiharag ito nangita si mama niya ba? Basig na ito sa unahan na doon ako, bi. Uy! Si papa man na, oh. Nagkunsa man na siya dira. Ganiharabi ato nangita si mama niya. Naa daw siya importanteng toyo, ingon si mama. Atuon daw na ko si papa, bi. Papa, atuon daw kang mama. Naa daw siya importanteng toyo nimo. Sige. Oh, no! Sus, kapuya sa naning sawaha. Oy, sige, tawag na to. Di man magsilbig. Di kita na to. At tuon magita. Agay! Kung sa kitoyo, ano niya ron? Murag gipangita mo ko niya. Papa, atuon daw kang mama. Naa daw siya importanteng toyo nimo. Kung sa kitoyo, ni. Importante ko no kayo. Nilibog ko ni niya. Kung sa kang importante ka niyan. Istorya na ko. At tuon ko eh. Oh, no! Hani, diin man di ka gikan. Naara man di ka diri. Ato ka na sa barangay ha, kay nailibreng tuli dito. Agay! Ato dito karon ha. May nalang matuli ka. Agay! Uy! Di ko palabot eh. Ipatuli pa ko nimo nga tuli na kudaan. Di ko palabot anay. Ay sus, murasin pa jud ka uy. Sige, tuli. Mana di kag tuli. Nga imo ra man ang gipalos-palos. Uy, tinag-anay. Ay,